nanay, salamat kay kadyo ni Mambi kay napaandar na namo ni amuhang Christmas tree. Salamat kadyo Mambi nanay. May liwanag na ang aming kusina. Salamat kayo Mambi sa imong paglab namo. Salamat guys. Hi guys, madung adlaw na ang tanan guys. Tubikan di ko dito nag. Nadaling gunting. Dito gunting. Mabali niya niya. Na kay kuan. Maguwang man pud ni siyang palayang bitin og di nato ni harbisin. So nalay ko dari kay mag-harvest ko sa amuhang daghana kadungguan. Wa ko naka-video gahapon ay karon sa bato nag-harvest sa daghanang talong. Mga 3 kilo siguro to nga talong. Gidapod sa nanay ni Cristel sa dalagit. Na daghan na kadyo ni sa bunga nagibitay na ko. Bago pa pudahan ning giharbisan na. Daghan kadyo. Ako ra lagi mag-harvest bi ako ra. Na kita mo na ni sa daghan na kadyo bunga oh. Gibitay sa ilaw. Pwede naman siguro dili guntingon Mara. Danti unang harvest pa sa dito iya. Uy, danti sa naming harvest dia. Kana ka bilis kay kinahanglan ko sa harbisin guys. Kay ug di na to ni harbisin mga hinog naman eh. Dugay naman eh pero tubig gyapon. Dugay na bitaw ni pero sige ka sa pamunga. Kapila pa nagkuhaan eh. Ano eh. Gilisod man tagkamupo ang daghan kay bunga. So karon ko nakasuway guys kay nanam ko sa una. Di man kadyo kadaghan nga ning iyang bunga. Sige magugulan-ulan. Tambakan magulan sa Daghan pa din yung Dagko kayo. Kana gagmay pa man hilaw ko man diha o kanang La, dahil na naon tagko kayo. kita ka maguna na guys oh. Napaka wow. Ayun ang kuan ha kanang sakon pa. Hindi pa kay sa kanang dagko ra. Hinay kay mabali ng mga sanga bunga para daghan. Kanira atong hudton. So daghan kayo guys oh. Abot ni gusto kilo lagi. Dagko lagi ni uban. Bibi na gagmay ka ng mga nang uban ng sayad nangahulog na ganig. Nangahulog na sayuta gi ka na bunino. Sana all jud guys kadaghan oh. Hindi pa na pwede kay gagmay pa tagahang singet sa pang-harvest na ni guys oh. Napadari daghan na kaso tagpunuan. Dagko dari ni bulgara. Dari napita guys na daghan na pag kay bunga to dito oh. Kanis siyang napita dari tag-as niya oh. Di ba guys maka-harvest tag sili. Mapasana all dito sa kuan ba. Tapos daghan guys oh, di madala pero kinahanglan maguna sa harveston. Ano pod oh. Yan guys itong na-harvest oh. Maka kuha na tas itong paninda guys, mga sabaw-sabaw ba. Pang sabaw sa isda. A few moments later. Hello guys, karong adlaw is Lunes na day guys. Ya, si Cristel panibalik kaya na may nag-deliver dari og kamuting kahoy guys pero patra lagi pod ka kilo. Ganahan ta kog daghan kadtong kamuting kahoy ba kay basig na mo ika-recommend kog asa dapit yung kabulong huyan kay pwede ra jud kong palit. So naay ni order na pud og balig 500, diyan ay balig tag 250. So tag 250 man yung suman guys manang kuan ka nang ginpaning kamutan din na nga maka kuan ko makabuhat ko. Wa ko maninda dayron guys kay basin og
mo hatod ko ni Crystal adto Dumaguete kay mangita lagi may ugihang room nga makabalhinan. Guys, ang nani sa deliver bali 250 na kasi siya. Wala nga na, unya na nagmakuan ka ng surut. Muraghan na. Mo Oh, nga. ano siya ba? Ganahan ko mo Nindot nito ni siya kanang puti enta ni siya no. Ulay puti, ganay mga puti. Eh, order mo ko jeans yung puti. Inay, napasari puti. Asa may mong ibalhin ka niya eh. Pero ano, di naman ikalihok taon niya. Diba? Diya guys, gikan ko nag-deliver sa musilingan si Ate Ivy diya. Na si Crystal guys gangisi-ngisi kay basta first Monday of the month mag-online class na siya. So malipay po ko kay nara po na sa Daris Bahay mag-online. Diya malipay po ko guys kay nara po siya hang maasikaso pagkaon man ang malipay ko muli po ni siya kay ro makakaon lagi pag sakto nga mga higop ug sabaw. Na ginagamit o nararanasan talaga ng mga mag-aaral sa kasalukuyan. Anong kaya? Sa limang yon, alin ba yung mas common talaga na ginararanasan o ginagawa ng mga Pilipino sa kasalukuyan? Diba? Talaga yung una, yung chismis, diba? Chismis talaga yung pinag-uusapan talaga sa buong mundo. Okay? Sige, so bilang pangwakas, so masasabi natin na hindi maitatatwa na ang komunikasyon ay hindi lamang nakabatay sa uri. Pagkus katulong nito ang pagkilala sa antas ng wika upang makita ang kahalagahan ng konseptong ginasasangkutan nito sa bawat tao. Kasi masasabi natin na ang talagang makapangyarihan talaga ang komunikasyon ng isang tao. Kasi dito niyo malalaman kung ano yung tunay na Naka-answer lang ka. Tutas kayo? Tutas kayo nga kuan? Ikaw may nakadaog sa answer. Dili ba? Kanang galing inani siya nga duck. Then, magtalay ng duck. Kung kinsa tong mauna nga sa finish line nga duck. Muy mo answer sa pangutana. Ya, ikaw wins to. Guys, salamat kay kadyo ni Mambi kay napaandar na namo ni among Christmas tree. Salamat kadyo Mambi na may liwanag na ang aming kusina. Salamat kayo Mambi sa imong paglab namo. Salamat guys. So nahuman na di ko deliver sa kuan. Ni sini ko ay Crystal wa man sa kay online man sa karon kay Lunes lagi. First Monday sa month. Kuan mag online ra na sila. Mula na po ni sa karon. Mula na anak. Hindi guys, nandiyan na may mang atugkuan ka na mangita og boarding house kay murag lisod pa jud ron mangita og boarding house. Ano sa graduation sa kuanak? Mga fourth year sa mga nursing. So tuig. Sa mga buwan na ba kay pero ato na lang ta mangita og boarding house na naman ng mga bakantida na kay na namang graduate. Ang uban lagi dili mo kidlap, ang uban ra may kidlap. Simhot ba? Simhot. Diya guys, karang ang bisiha lagi na mo ron. Balik si Crystal. Pila ka dis ugad rin nak. Mingaw na pod guys kay kuan. Kita mama. Mingaw na pod si mi kay Bas Crystal. Dari sa nag-online kaniha kay Lunes man ron. Tara na. Ito mo Christmas tree guys. Guys na dako silang bag na. Ug lagi mo hang heels day ang ihatod. Yung outfit mo hapon. Kay basig maabtan siya og unos. Naman yung buwak na lagi ni siya. Nak bubuhi sa rin diri na kaning buwak na ba nak? Ano ay diha kita tabilan ni Nicole kay. Bye ni. Kaya mabuhukan ka. Saba na. Ito na ko te. Bugat man, alam mo. Dumbbell. May dumbbell.
Hatod na pud sa kay mingaw na pud mi. Wali ko vlog hapon guys kay Huwag sa kay Sunday morning. Hatod na pod. Maghatod na pod sa eskwelahan. Ang sige harangan kay nairo usod. Sang gihatod dito guys kay suwahan na sang gihatod dito guys nya. Gadali to siya kay napay klase. Pero mauna pa na sila kuno. Guys, narabutan niyo. Boss, pero ay galis kiskil nakaabot na sa Makiki. Ari traman og bunda ka kuwan. Ikaluyan ko just ginuos kiskil nga pag-abot ni dyan sa kuwan. Para ba ito inita no kaniya? Balik naman siya taas mo pero suga kay kuwan nagbaka ang sangkangkir. Oh, lagi pa na ako. Ito sa kangit-ngit. Ay, nagihulong na kuwan guys. Ini ha, karami ko sa murari. Ini kaya kis pasada ba kay kabaha. Wandra kalitra ka sa paghatod na mo ni Kristel. Bakit naman kay init naman to? Nakapamalit ko yung mga ano para upuan. Guys, adobo, pulog. Jadi oh. Pulog na. Sobrang kangit-ngit sa dagat guys, pero wa di makauwan dani. Dito ra di sa Santander ang uwan pero padung na ang uwan na ah. Kaya ngit-ngit na kadto dito na padung na ng uwan basta mangit-ngit na ng dapit dito sa Bohol uwan na dyan na. Diyan mali ko na kung ibagzo ang pingtang-tanan guys. Bala karabadyo ko basag mga inganing panahon ja. Ladyo bitaw si Kristel. Muna pa si kilat ginuko. Ga prepare lagi ko dari guys uguan kanang prepare ko dari sa mga lutuonon bari ah. Mag-ready ko para lutuonon para ugma. Kuan kanang magutan ko kubasa nga tinunuan dya. Magsabaw ko kanang kubasa pod nga tinunuan. So isa na muslot naman ni. Ug kuan bagyo beans kay mao din ni mga kuan sa mga bata ba. Mga pangbawon, pansit. Na nalagubo nag-atop Ginoo ko Lord. Ladyo lang taon kay magluto ra ba ko ugma. Di ra medyo ko makapaninda og kuan ja magbaha ka ng tindahan. Ya day ko na dugay mahurot ka mohang at Sara. Basa man yung mohang kuan kay kasi butan lagi may uwan lagi. Madyo gali guys kay si Kristel nakasakay dadon ja. Wala na ba sa uwan. So mara to guys amping ug ang putang tanan guys. See you my next video. Salamat kadto ninyong tanan. I love you all. See you my next video guys.